Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa CDRRMO o sa MDRRMO. Bahin ni sila sa mga rest, reduction, mga pamaagi aron matabangan kita kung naa kita sa mga kining calamities. Ako po nga timbaya sa mga tao nga nahaapil niining gitawag og National Nutrition Council, pinautunta nga ato yung mapahigayon ang kampanya nga ang kada banay mananom gayud og mga gulay, mananom gayud og mga lagutmon, mananom gayud og mga kining utanon aron ang banay mamahimo gayud nga himsog. Mao na nga ako yun nga isulti, labi nang naa din na sa kabukiran, ingon man usab, kining naata sa ubos. Mananumta, magdalata ka ng tamatis, mananumtag ka ng tamatis, mananumtag kining ampalaya, mananumta og kining nga mga kamunggay. Importante kayo, kana dili ta magsigig pangayo og mga kamunggay, tamatis, og uban pa. Mao na nga, pananom ka mo, ayo, wala dili gyud rason nga ikaw dili matubuan og kamunggay, tamatis og talong. Kung kada balay magtanom, nindot unta kayo. Nindot biya dayto ang kining programa ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos, dili ba tanan nga iyang nahimo dautan. Tungod kay siya ba gyud ni ang nangampanya gyud nga dunay gitawag og backyard gardening. Atong una, bata pa mi, dunay gyud backyard gardening. Unya ang mga maestra moadto gyud, mo tan-aw gyud, mo inspeksyon gyud. Pero karon lain na maron kay sa mga panahon. Pero ako lang awhag sa mga ginikanan nga mananom kita, di ta magpaabot nga ingnon ta, uy, tanom din ha. Mananom kita para mabuhi ang atong banay. Dining adlaw nga Biyernes, Hulyo 30, ato pong gisaulog ang kapistahan ni St. Peter Chrysologus. Although optional kini, optional ipasabot nga ang pare pwede nga dili mo misa bahin sa kapistahan ni St. Peter Chrysologus. Pero ako ning gihisgutan tungod kay kinigod si St. Peter Chrysologus bisan pa niadtong 4th century na mga more or less nahimo man siya nga kining natao man siya natong gitawag og 406. Pero sa diha nga nahimo siyang obispo, iyag yung gipaningkamutan nga kinahanglan yun ang mga tao mo dawat kanunay sa lawas sa tong Ginoo. Ningon siya, he strongly urged frequent communion, saying the body of the Lord should be the daily food for our souls. Nindot kayo no ang sulti ni St. Peter Chrysologus nga kinahanglan yun kada adlaw mo dawat kita sa lawas sa tong Ginoo. Tungod kay ang lawas sa tong Ginoo maoy pagkaon nga maoy mulig-on kanato kada adlaw atong dawaton siya kay siya maoy mulig-on kanato aron ang ato nga kalag himsog usab. Muna nga dili gyud nato palabyon karon ang kapistahan ni St. Peter Chrysologus. Pero sa ako nang gikaingon, optional kini, pwede nga dili pod sa ulogon sa pare. Pero ako lang gipahinumduman nga bisan pa ni adtong tuig sa mga 4th century or sa 5th century, dunay obispo nga nag-auhag nga kada adlaw atong dawaton ang atong Ginoo pinaagi sa frequent reception of the Holy Communion sa lawas og dugo sa atong Ginoo dawaton kada adlaw kay mao kini ang kusog nga maoy mualim sa samad sa atong pagkamakasasala sa atong mga kalag. Muna nga nindot kaayo ang pagtulunan nga gitanom ni St. Peter Chrysologus. Ug mausab piyesta usab ni sa usa ka banggiitan na usab nga pari nga si San Ignacio de Loyola. Si San Ignacio de Loyola ugma iyang kapistahan Hulyo 31, usa ni siya kasundalo pero tungod lagi kay nasakit siya, naigo siya sa kining dina sa panggubatan o iyang nabasahan ang bahin sa Ginoo unya iyang gipundok ang gitawag na karon og Society of Jesus. Muna nga taga dina sa Balagtasan Legion
nga dina sa Basilan, Lamitan, Basilan, Balagtasan, Legion, Lamitan, Basilan. Doon na sila dihay kapilya nga kining nagsaulog sa piyesta ni San Ignacio de Loyola. Ang atong ebanghelyo karon ining adlawng Biyernes, Hulyo 30, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya dito sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuha kining kinaadmana. Nangutana sila, ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Ug ang iyang mga igsuon sila si Santiago, si Jose, si Simon, ug si Judas? Dili ba ania man magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuha kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa iyang lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mahimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Bastang nindot biya ang pagtulunan sa tong ebanghelyo karon. Nga labi na gayod nga kini ga tudlo kanato nga bisan sa panahon ni Jesus, wala siya dawata sa uban nga mga tao. Ug ang masakit pa gayon, tungod kay wala siya dawata sa mismo niya nga lungsod. Mura ba gisalikway siya sa iyang kaugalingon nga lungsod. Kay dili sila makadawat nga si Jesus adunay malantip nga salabutan, nga si Jesus mihimo og mga milagro, nga si Jesus mipilo-pilo og pan alang sa mga gigutom nga 5,000 ka mga tao, walay labot ang mga babae o mga kabataan, nga si Jesus miayo sa mga bungol, miayo sa mga giyawaan, nga si Jesus mipalakaw sa mga tao nga bakol, nga si Jesus adunay gahom nga muayo sa mga masakiton, nga si Jesus adunay maanindot nga pulong nga gitudlo sa katawhan. Wala ni madawat sa iyang tagilungsod. Wala ni madawat ang mga milagro nga iyang gihimo. Ang imbis unta ilang tan-awon ang mga maayong buhat ni Jesus, ang ilan na nung gituki, mao na hinuon ang mga pamilya ni Jesus. Na mao gid bantayan yun na sa mga mudagan sa politika. Kaya mudagan sa politika, imbis maayo unta ang imong buhaton, imbis maayo unta ang imong gihimo, unya tukion man nila ang imong kagahapon, tukion man nila ang imo nga mga katigulangan, unya they will demolish you, and in that way you will no longer be as luster as before. Dili na mawala na ang imong kaanindot nga mutya o mawala na usab ang imo nga kining kahumot ngadto sa mga katawhan. Ug mao ni ang gihimo sa mga katawhan tagilungsod ni Hesus. Niadto siya sa sinagoga, unya didto sa sinagoga nagtudlo siya. Ako gining balik-balik og sulti ha, nga si Hesus niadto sa iyang lugar, unya ang iya gyud nga kanunay adtuan mao gyud ang sinagoga. Ug sa moadto na siya sa sinagoga, nagampo siya og nagtudlo. Ipakita gyud dinhi nga si Hesus moadto gyud sa sinagoga, ang sinagoga mao nakaroon ang gitawag og kapilya o simbahan. Unya si Hesus moadto didto magampo, unya human sa pagampo siya motudlo. Kay gipakita gyud dinhi nga si Hesus mao ang the first teacher of faith. Nga si Hesus ang atong Ginoo mao gyud ang greatest catechist. Nga si Hesus mao gyud ang tinuod nga magwawali. Nga mao ni ang gisgutan dinhi sa ato nga ebanghelyo. Ana pagkadungog sa mga tagilungsod, murag nahangangha sila, nahibulong sila, nagpangutan-anay sila. Diin man ni siya gikan nganong malantip og lawman ang unod sa iyang gipanulti. Dili sila makadawat nga si Hesus nakaangkon og talagsaon nga kaalam
talagsaon nga kahibalo, talagsaon nga pag-utingkay, pagtuki sa balaan nga balaan nga testamento, labi na yun ang Old Testament, ang Pentateuch. Wala sila makadawat. Ug tungod ni ana gisalikway nila si Jesus, o dinhi atong makita nga ang kinabuhi sa tong Ginoo tungod kay siya tao man lamang, tao man o tinuod nga Dios, iya di ay nasinati ang mga kalisod isip tao, ang mga kagulanan isip tao, apan tungod kay dili man lang siya usa ka tawo, tinuod man usab siya nga Dios, mao na nga siya nakahimo og mga milagro, nakahimo og mga butang nga dili kasagaran. Unya dinhi dili nila mahatagan og rason, dili na mahatagan og kining pamaagi aron ilang madawat kung kinsa og unsa ang kinaiya sa atong Ginoo. Por mao ni nga ang atong ebanghelyo gusto gyud nga musilsil sa atong alimpatakan nga una nga si Jesus usa ka tinuod nga magwawali, usa ka tawo, pero ato pong sabton nga siya usa ka Ginoo. Tungod kay ang atong ang kinaiya gud ni Jesus has two natures. Dunay duha ka kinaiya, ang iyang pagkatawhanon ug ang iyang pagkadiosnon. Ug dinhi gisaysay ang iyang pagkatawhanon. Nga sa iyang pagkatawhanon, siya ang labing tinuod nga magwawali, siya ang greatest catechist, siya ang tinuod nga mupalawom sa mga pagtulunan nga gikan sa Ginoo. Ug sa iyang pagkaginoo, naghimo usab siya mga milagro, ug tungod kay iya pong gihiyatagan og lawom nga kahulugan ang mga pulong sa Ginoo, ang mga katawhan wala usab makadawat kaniya. Busa nakabati og nakasinati ang atong Ginoo sa gitawag og rejection. Kining gitawag nga siya wala siya dawata sa iya nga mga tagilungsod. Na ikaw kung ikaw kanang makasinati ka o rejection, kini bang dili ka madawat ba? Kana bang dili ka tagdon? Kana bang dili ka hatagan og bili? Kana bang wala kay bili ngadto sa mga mata sa katawhan? Bisag naningkamot na ka, ayaw jud og kahiubos. Ayaw yun og kaluya. Padayon lang sa imong paghimo, sa imo nga gimbuhaton. Sama sa tong Ginoo. Bisan ang katawhan, wala kayo mutuo kaniya, pero naghimo gyapon siya gamay nga mga milagro. Gamay lang nga mga milagro. Busa, ikaw pod, pagtulunan man ni, nga magpadayon kita sa atong pagkamainiton, sa atong pagpangalagad. Bisan kung wala tingali ka hatagi og award, wala ka tagay og certificate of appreciation, wala ka tagay og kining plaque of appreciation, pero wa na magpasabot nga muhunong ka sa pagpangalagad, muot nga ka sa pagpangalagad, musalikway na ka sa imong pagtabang nganha sa parokya, dinha sa simbahan, dinha sa kapilya. Ang uban natong mga leader ba, kanang dili nagali ma-recognize, dili nagali matagan og kining pasidungog, dayon og talikod. Unya dili na mutabang, dili na mao. Kinahanglan yun nga magpadayon ta sa atong pagkamatinabangon, magpadayon ta sa atong pagkamaalagaron, magpadayon ta sa atong pagserbisyo tungod kay ang Ginoo mo may nagtan-aw sa atong gihimo. Padayon gyud ta. Padayon gyud ta. Unya bisan diya sa kalisod atong ihalad ang ato nga mga kalisod ngadto sa Ginoo. Busa akong mga saludo sa atong mga naghimo. Yan ang gitawag og mga extraordinary ministers of Holy Communion nga magdala sila sa komunyon ngadto sa mga masakiton. Saludo ako sa atong mga mitabang dinha sa simbahan, sa ato nga mga kapilya leaders, sa ato nga mga maglimpyo sa kapilya, sa atong mga zone leaders, sa ato nga mga vocation committee, sa atong mga family and life apostolate,
sa ato nga mga Birhen Sakuta Apostolate, sa ato nga mga tanan. Labi na yun ning vocation committee kay magsugod na pod ang klase nga akong giawhag nga unta doon na pa'y musulod sa pagkapari. Labi na kay namatyan kita usa ka pari, si Father Jenny Villamor. Nya daghan patag tukuron unta nga mga parokya, pero wala tay mga pari. Hinaut unta nga kung ikaw nakadungog niini, batan-on ikaw nga gaduha-duha, unya bisag pobre ka. Unya paningkamot lang. Ina nga magpari gyud ka basta sakto lang ang imong panghuna-huna, sakto ang imong grado, unya pobre ka sulod sa seminaryo. Kitay mangitag pamaagi aron ikaw makapadayon sa imong pag-eskwela. Ang importante ikaw makaila nga ang pagkakabus dili babag aron maangko nato ang ato nga mga pangandoy sa pagpang-alagad. Usbon ko ha, si Jesus miadto sa sinaguga og mitudlo aron pagpakita kanato nga kita magpadayon sa atong pagpang-alagad, nga kita mupadayon sa atong ministry dina sa simbahan, bisan kung kita isalikway apan dili nato tagdon ang mga yutan-on nga mga kining praises, kundi ang Ginoo nga gatan-aw sa atong mga gibuhat, kita iyang panalanginan. Mga yutan-on nga kining pagdaig, dili nato na hatagan og pagtagad. Atong paningkamutan lang nga moalagad, mo serbisyo, og mohimo tungod kay kini gimbuhaton para mukuyanap og mamahimo nga dako ang gingharian sa yuta, ang gingharian sa langit dinhi sa yuta. Igsuon, ang mayong balita nga mo ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako yung usbon pag-encourage ka nga ang mga nagtrabaho diya sa kapilya, mga zone leaders, mga kapilya leaders, mga extraordinary ministers of Holy Communion, mga vocation committee, sa itong paghalad nining 50 pesos para sa bukasyon, ato gyud nga dili kita muhunong bisan kung kita yubiton sa atong mga isig katawo. Padayon kita nga moalagad kay ang Ginoo nga nakakita moy muhatag kanatong panalangin ug dili kita magpaabot nga daygon sa atong isig katawo. Ang importante mao nga mihalad kita sa atong kinabuhi para sa ebanghelyo, para sa Ginoo, para sa simbahan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen Sakuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.